dako migpasalamat nga anaa karon magapaminaw sa pulong sa Ginoo. Dili para sa mua igo lamang may instrumento nga aron ang pulong sa Ginoo mapaabot sa tanang katawhan nga iyang gihigugma. Son, pangutana ka sa imo ama. Sa imo ha. Nasayod ba ka nga Dios gihigugma ka? Nasayod ba ka nga ang Dios adunay plano sa imong kinabuhi? Nasayod ba ka nga ang Dios dako ang iyang gusto ipaabot nga promise sa imong nga kinabuhi, sa imong kinabuhi? Ison, kasi nalimtan nato nga ang Dios adunay purpose sulod sa atong kasing-kasing. Wala ta nabuhi diri sa kalibutan, wala ta nahimugso pinaagi sa itong mga ginikanan para lamang manarbaho, para lamang mannegosyo, o para lamang mangitag partner. But the only purpose ni God is to know the God who owns your life, to know the God who owns your strength, to know the God who owns everything in this world. Muna igsuon ka nato tanan, balikon man ako. Nasayod ba ka ang Diyos na igugma sa iyong kinabuhi? Nasayod ba ka ang Diyos adunay dakong nga plano sa imong kinabuhi? Kung sa giingon sa 1:3 kapitulo 16, 1 kapitulo 3 versikulo 16, nga ang Diyos nahigugma pag-ayo sa iya mga katawhan.